Sa buong kalibutan, kita maglingot ng paghinigugma ay para sa katauhan. Dapat di kalimtan ipanganak ng Batang Hesukristo. Hanggat hindi mo kita maglipay, kay naa siya permi para ka na to. Disyembre 25, adlaw na abot si Kristo, ang batang nagluwas sa sala sa mga tao. Kita magpasalamat nga naabot siya, kay dili ta mabuhi kung dili tungod niya. Atong isaulog ang iyang kapanganakan, kung dili tungod niya wataron sa kalibutan. Isakripisyo niya ang iyang kaugalingon para kitang tanan na apay kaugmaon. Pag hinigugma ay ipasigarbo, kalimtan og pasayloon ang nakasaka nato. Pinaagi sa paghatag og regalo, kita makapalipay na ubos sa katawo. Nasad sa buong kalibutan, kita maglingot ng paghinigugma ay para sa katauhan. Dapat di kalimtan ipanganak ng Batang Hesukristo. Hanggat hindi mo kita maglipay, kay naa siya permi para ka na to. O Pasko nasad karong Disyembre 25, maglipay-lipay ta mga ligag-ligo. Sa Noche Buena kita magsalo-salo, ang problema ug kagool kalimtan na nato. Panahon na sa kausaban, panahon na sa kalambuan. Maghinatagay ta ninyo og mga regalo, pwede ra sa kwarta ang ihatag ninyo. Mauni ang adlaw nga gipanganak si Jesus, kanang pagdumot atuan ang ihipos. Merry Christmas, Happy New Year ninyong tanan, kita magminahalay mga kaigsuonan. Pasko nasad sa buong kalibutan, kita maglingot ng paghinigugma ay para sa katauhan. Dapat di kalimtan ipanganak ng Batang Hesukristo. Hanggat hindi mo kita maglipay, kay naa siya permi para ka na to. Disyembre 25, adlaw sa Ginoo, salamat ni Kristo sa maayong regalo. Kumpleto ang pamilya, kumpleto na ang Pasko. Sa panagtabok-tabok, okay ang salo-salo. Maayong Pasko, adlaw ni Kristo, maayong Pasko, salamat Kristo. Kita maglipay-lipay, likay sa away-away, patagtigo ang hala, kitang tanan sabay. Adlaw sa Pasko, kitang tanan maghinigugma ay di na to itugot nga mapasa kita nang usog sa kay kini nga panahon pa nagsara. Mulabay, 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 mulikay, mulihay sa kagubot, maghinatagay, magminahalay, kalimtiyang pagdumot, kahumot, nasa hangin na puno sa kalipay. Ginapalibutan o kahayag ang mga parolang mga panimalay. Alibay, aliday, isa ulog ta ang Pasko, kitang tanan magmalipayon sa adlaw sa Ginoo. O maayong Pasko. Pasko nasad sa buong kalibutan, kita maglingot ng paghinigugma ay para sa katauhan. Dapat di kalimtan ipanganak ng Batang Hesukristo. Hanggat hindi mo kita maglipay, kay naa siya permi para ka na to. Pasko nasad sa buong kalibutan, kita maglingot ng paghinigugma ay para sa katauhan. Dapat di kalimtan ipanganak ng Batang Hesukristo.